Salamat sa Ginoo, manamig simba guys. Mana? Yang kita okay. Happy Sunday ni yung tanan guys. Sapit mi dari sa merkado kay malit mi sigana namo. Kapamahaw. Kuan hiniwa na nga sayuti nga nay carrots dahil sa mula na mo ginaling nakaining baboy. Gulay ba? Gulay is light. Parang gumot ang pan. Pan mo gumidani na ay pan babikiri. Sige yan o diha kay daghan ka jud pangbuhat gabi dugay na ko maluoy mi nga pukawod sa jud. Busy jud daghan ka jud pang buhat kay magkuhan pa sila magtisis. Pramura kaon sa pagiro bebe. Ato din nga ang lutong gis ginisam kaon mo na sila. Kanay sila din. Isang Hoy, kamong duha. iring. Buklo. Sugit na po naron kay gusto magpagawas. Ting. Magbatang gamay. Very good. Stretching. Exercise man. Sumba na pod miros mama ra. Hari days mama mo sumba ron kay. Ay dili. Sumba kada adlaw. Dili na bay exercise pili ko. Sakit na kung Nagsumba mo na siya gahapon. tayo hapon. Dili na iya exercise kana iya parang na iya kanang paggara-gara ba kana may exercise na dilawat na wala to ang exercise. Ako sumba ko ron nagaman na hagluto. Mahinang nila lang na kana mag-exercise rak makaw na wala. Consistent ang exercise. Bagay ang gimuhang sapatos sa imuhang karsonis nga gisuot. Mura kag si Piolo Pascual. Ay, ikaw ang dinidi ay. Ay, squad ka ito. Piolo Pascual. Hindi ka ganahag tawag og Piolo Pascual? Wa may sikwa. Kuan ra ma? Iniwa nga sa yuti o carrots, bata nga ginaling. Itlog, mahog ng itlog ah. Ano, beto may sikwa kay. Bata nga kamunggay, wa may sikwa. Uy, sikwa din. Wa pa'y kamunggay na presko. Wala di kabunggay na to diyan. Apa o? Naas tumoy. Magkwanta, maglaway ta. Kira, maglaw. Kung na kay sabaw. Dali na kagawa sa buwi. Oy! Allah! Na naman lagi na! Pag si Bakol. Hi guys, nanami sa bahay. Nakaulit namin. Ulay ah! Be. Kaya akong dito na akong itlog. Itlog mo na yung orange. Magtingga muna pod. Magtakang magdinungag. Kiwa pa'y dinungag. Sa Juman mi nagsimba. First masamang gisimbahan. Ayan mo ang kinapihan dani. Wala pa naman nahipos sa gamuang kuan. Gamuang tasa. Liga mo na punta. Kinabuhi sa inahan. Kada adlaw na sa kusina. Malit na pod migpan kay paano may madali-daling snack. Sura wala na gawas gabi. Tanong gawas. Magluto taron. Pagkamunggay pa kay magutang ta kay aron na isa boss mama. Malit di ko pan guys pipino, di ko magpakawag pipino.
Kay lami ko nun sa to ang lawas ng pipino. Dahil mo ang gipalit, iniwa na daan. Sayote o kanang carrots. Diya, ginaling. Naglamas. Diya, magtakang sa kukuan guys, di nangag. Nami bahaw gabi eh. Kaunis talaga. Bahaw. Kaya magdungag ko buntag ra maghapon. Kaya gang dungagan ka na buntag, apil na ng paniud to. Di man kasigo ang walo katakos. Tama na mas paniud to, naghapon, magdungag na po kung 5 katakos. Diyan mo ni, kuwan. Sobra sa 5 katakos. Kung nang ipakaon sa Mabiyahe ka pa? Biyahe na po. Ikaw mahaw? Biyahe pa rin po siguro. Wala yung bisa. May bahaw. May bahaw. Wala din. Bahaw sa ubat yan. Hoy, nagtak malagi mong duha. Sa medyong problema, wapay pamahaw. Magtiga mo pa man ta. Magdiga mo pa ta, mga langga. Mga langga, good morning, good morning. Among palanggang irog giring. Good morning guys. Una na kong kaon ba? Sa may kaon rin eh. Wa man. May bahaw. Puro bahaw. Luto pa man tag siwa. Pag mo yung pipino ibutang sa rep niya be. Puro lang mga negative. Ano di ay? Positive lang. Ano? Iro ko na yun. Iro ko na sa likod. Gawasan ng basura ka na nagawas gabi. Ang gulo. Kaya ang kaldero ni mama. Napos siya bahaw, nahurot. Pakawanan naman isa. Iring ma kay nabasa-basa naman. Ay, hindi ko ano lang sa irin. Oo. Pagkuha ka mong gay pa. Kaning ka mama, duha ka takos ni, tama na ni hapon. Hindi dyan kuhan, ginangag. Patay. Wala. Ako rin putlong diya, itaas na kayo be. Oo. Hindi ko sa tamunggay. Napilin na pagtangad og sibuyas.
Diyan ako mag-ilis guys, magluto sa ko. Anong sa ninahon ning umang pamahaw kaya makapamahaw. Dali raman ni hiniwa naman ni daan. Oh, pinagkatan na rin mo. Sige yan, gahagok paglubot. Natulog pa. So, na kay dugay na kay nagtugad na kamata ko alas 12 kay nangi ko mata pa. Sige pag jaw-jaw tong ijahan gi reviewhan. Sige pag kuha na gijang printer. Sige pag tingog dagan gi print. Dahil, ang gusto ko ba sino guys? Tining paspasun. Alam mga labo dyan si mama, masig-bisi sa muangay dani. Okay, isayra pa din sa ganaan. Kanang kuan gisa mo nang padyo na laman ay kamungay. Kuya, sa kamunggay na to berang nagkuha man. Akong gibali, abi no gama, nagkuha. Haros na tanan di butang na to si Rip. Ano pan? Dagko kay guys oh. Oh. Nagkuha. Tabangan mo karon sa beke. Wow. Imo jud kung tabangan di jud ko nimo pasaktan. Ma. Kanang dako ha, kanang dako. Sa padeo, Ginoo ko. Mga magraba na sa langit ay padeo. Kanang dako lang. Gode. Sin makabayad tas oras. Pasalamat ko sa Ginoo sa nakabana ko garang ka sumugan pero di pasagdan. Sumugan gina siya guys. Sa tirubyog si manangilin nilak jud sa una. Kaya sumugon. Munay jang mama sumugon pa di sa usahay. Munang ubang viewers. Masungot di sila ganahan. Nang sobraras kasumugan ba? Pasalamat ko kaya di man ko pasagdan. Kanang mga buhaton ng tabangan man ko. Malagi sungugan sa kanan among angig suno ba nung manad maghilak. Mga tirubi sa una. Hilak o manad. Ay nakumingkoy. Na, imo pa nagablan pagkakas na nanood na nagdagan na diri dong. Kinsa. Kagalan. Kanataw na pasadlon. Magdaganda ka na. Ito mo Abtik na hala talawa. Kiat, sige, alag, bakul, kiat. Ala. Naitak mas minggoy, kauras man. Kiat, sus bakul, oh. Sus, Ginoo ko bakul. Laban lang bakul. Kasi lagi doon diha sa mga iring kay naitak si minggoy, oh, mga oras. Dagko na sa. Happy sila. Dagko na dyan sila kaloy sa Ginoo na nagkura dyan. Wala na baw idong ba na nagkura no? Wala may baw, yan, nagkura sila. Kiyat kini mo yung. Oh? Nas bakul, oh. Si slide oy. Happy Sunday bakol. Dako. Laban lang bakol. Misag magbilin-bilin ng duha ka tiil, murag tilog penguin. Oh? Ari ko. Si, lukso dagan. Nga na dyan na si Jano, bandugan na sa baby pa nga. Kuhan dyan si Jam, murang magbakbak, maglakaw. Katong ni nagsaba wal manupog dyan no. Inadto dito siya dyan. Nga na dyan na si Jam. Oh? Kumbati! Nadyo ba? Masa mag-isa? Narinig isa. Gode. Tangang naging mong listahan ma. Ang! Hilig pa nang nagdingiro ba? Hilig naman nangag. Ito naman kay magluto ta. Ag-iring ko na magliklih ko. Nga oras mas mingkoy. Itik. Magsilos. Ano kay magluto na ta. Wala ko mo. Harag na. Gawas mo. Gawas. Mapadinaw gasin na ginali nga sa mawasan. Gawas. Isang kami. Tabangan na to niya karon mabutang sa ref. Para madali ba tabangan ta ka. Gaya ito masayro tarong kay. Domingo na mga ligog kuan.
Ano niya ang ganahan mo, nabangan, nagdira na ganahan, nakaarap ang kasumugan. Ato sa rito, tabangan sa hikay guys, kaya muniwang mo niya. Delikado. Ano sa pagkamuniwang ng lawasan eh. Wala mo parang anday nga muniwang ka nang mag-exercise ko. Exercise ra para sabang mampunas lawas. Magsumba ka rin na, magsayaw ka rin. Daman piningan nga. Isang pa kung nagunsahan ko nung nasasaw, di na ako muniwang. Nga mo rin, di muniwang guys. May labot. Exercise ra manata. Kung mingo na mag-usayaw ka para muniwang. Exercise, di kay sayaw para muniwang. Alam mo guys, mupod akong pangarap mo tambok siya kaysa una niwang din na siya. Limang ka nang hawak ka na yati, mura rin naghawak o 25 rin hawak. Liman mo na 25? Madyo na laman, yung agit ka-siksi. Halag tambot ka, basta healthy. Pakwara kong tuyo ma. Gigutom na ka ma? Ako may gigutom mo. Well, patid ka nun, ikuha ni mo. Sana. Oo ma, mantika o. Yan, pwede dito ang masayro kay watay. Income. Itag pensionado pa ba? Retire ba na kuan? Retire na pulis. Pulis matulis. Kapit na guys, mahuman. Biyahe pa ko. Nagmaluto na ng ginisang, mahaw na karon, mabiyahe na. Parang makakita nagmamiso. Nga rin na kami dito. Siyempre sigil driver. Hindi kahapon nag-ipiso. Panarbaho mo, di ba makadawat mo, di 15 ra. 15 katapusan. Kami, iniguli na namin piso. Yung ban, siya malito na ito. Sigil driver na. Maliitan laman nila tricycle driver pero marangal na trabaho na napay-income kada adlaw. Di mo hatod, di mo makaabot sa yung kadulungan ng gulay mga tricycle do. Pasalamat mo sa mga drivers with lover. Lahat na driver, ma-public, ma-private driver, basta tara, transport na driver, o walay driver, di mo kaabot og syudad. Grabe yung kasungugan ba? Yung sama? Isus bitaw ko, ang dalay ko day, ang dalay panganday. Ningliwat din sa kuhan, senior. Ang junior, ningliwat din sa senior. Mura makagbabang isos. Naragat ang giloto guys. Nami nakadyo ni para namang mga pobreng uyamot, ha? Nami nakadyo ning sedana para sa mga pobre. Sa una gani, magsugbarang migbuwad, itungtong na musbaga, na ganing lamia. Nang nakasya na kahadyo ning na suwa kagingani. Karang mga bata, asa mo ka ang sinugbang buwad. Kuni sa una, sugbaan daming nanay, tungtong rasbaga. Sausaw na mo sa suka sa tuba, perting lamia na. Hi guys, nahuman agad kong luto. Naluto na nahug amang sudan sa pamahaw. Di na pa majunjun dari di aga. Trapo pa si Jahang kuan. Kiling kag mukhaon na kay maluto na. Naluto naman. Tapos kakausapin ko lang siya. Tagalog. Pin ko sa kanya na wag niyang masyadong makalimot mo kung Tagalog oy. Liso dyan magtog Tagalog na bisdak tang dako. Meron kasi nagsabi na kausapin ko daw si Junjun na wag daw niya masyadong sungugon. Siyempre Tagalog na sungugon. Wag daw niyang masyadong asarin si mama. Kasi baka daw sasama ng loob kasi matanda na. Yan ang pagpahaba ng buhay. Kasi pag seryoso yan, lalong tatanda. Malang magulang sasama ng loob sa anak. May nag-message kasi sa akin na Tagalog. Kahit hindi daw niya masyadong naintindihan yung mga salita namin, naintindihan daw niya na si mama lagi na lang daw inaasar ni Junjun. Kaya sabi niya, kausapin ko daw. Ayan na guys, kinausap ko na siya. Huwag na niya laging asarin si mama.
Pero ganyan talaga yan siya guys, palaasa. Sanay na yung magulang sa akin kasi siyempre anak ko eh. Wala magulang. Yun talaga yun. Pero ako sanay na ako, pero pasalamat na lang ako kasi kahit ganyan ugali niya, palaasar, hindi ako pinapabayaan. Alagang-alaga ako. Saka tinutulungan niya ako sa lahat ng mga gawain dito sa bahay. Alam nyo guys, huwag kayong magalit sa akin kasi yung mga magulang ko, yung mga tao na kapaligid sa akin, sanay na sa akin yan. Ano lang yan, yung parang pangpabuhay ng dugo. Ito mo siya seryoso. Hindi naman seryosong asar na talagang kakamatay nyo eh. Pang ano lang yun eh, pangpabuhay ng dugo ba? Ang init na dito sa Pilipinas, ayan tuloy, nabigla tuloy tayo ng Tagalog. Talaga? Nabigla tuloy tayo ng Tagalog. Eh, nabigla. Nabigla. Ay, natawag na, nakalimot naman kung Tagalog. Laki ng respeto ko sa magulang ko. Nahigit pa sa buhay ko. Yung respeto ko sa magulang ko, higit pa sa buhay ko. Kasi pag wala sila, wala rin ako dito. Pag wala sila, wala ako dito na mga sa kanila. Ganun lang yun eh. Sira ulo. Okay guys. Nagtawag na kay mamahaw na kuno ta. Tawag yung nasar ko, tawag na. Sina kay mamahaw na ta. Mamahaw sa na guys. Oh, mamahaw na ta. Hindi ako nagugutom. Tagalog pa ko dito. Walang pagmamahaw. Ano ba Ha? yan? Ano, wala ka nang pamahaw daw? Ano? Natakdan pas mamag tinagalog. Ina, mamahaw na ta, maghukad na ko. Tay size na oh. Ina. Maghukad sa ko guys, yung mamahaw na mi. Nag-inlo-inlo pa mo pa dun sa ijahang kuhan, tricycle. Ah, magkuha na ta, mamahaw ta. Aguroy. Aguroy. Nanong aguroy man. Ulam. Saan man natin na yung buwang tuon. Yun. Ating naplapat. Oh, Jesus, big. Sumugang dako, dari na. Hindi ko tandingan, di kuno ka pala biyag. Sumug kayo dyan kuno. Mangiubos kuno ka. Meron ka sumugan sa ngatanan. Yun, kwan tayo. Number 1. Hoy! Kapit na. Uy! Ah! Ha? Muna obra tuon. Di ka ito distubuhan. Nagkaan to sa gabi eh. Masa mukha nagdagha gabi eh. Mukha na nang dyan. Wala na pa yung sudaan di rin ko na pa. Kaon niya. Ayan yung pukawa kay grabe ka po yan. Unsa nakaurasan ang tulog dong no? Oo na siguro. Nada ay si guys diya. Patay na adi. Hindi na kung wara-wara din na adi ay. Morning guys. Mamahaw ta guys. Mamahaw na sa movie. Tanawa, ang sundan basta magluto. Duha ra ka klase. Filipino style, Inchik style. Ano mo na sa utan oh. Hindi magutan, hindi ka magutan. Hindi ako magutan, puro na lang init oh. May Gamay lang tagbaho. ikaw ngay, bagat kang tiyan sa panog sa kape ganina. Mamahaw ta guys. Basa-bawasan na ni mo yung sige panungog ni mama. Alam mo, pag di ka masunugon, di haba buhay nyo. Ang pahaba ng buhay yan. Kabaw ka. Nindot ko na gawin ni mama kay kung pupunta na siya sa kabilang buhay, sa kalimot na ako. Wala mo mga anak mo no? Maano na siya. So, sa kakong anak na sumugan, bitaw ka ng mga sumug-sumug, mga asar-asar. Pagpahaba lang sa buhay mo na ilamas sa kinabuhi ba? Na may uban din naganan, ilang lantaw ni mo, kaya wala kay respeto. Okay. Lahi mo ng respeto. Juan, walang mo, balo lang. Hindi lang ma-explain. Pariha, nagugali ni Jesus. Ano? Anong respeto? Huwag kayo respeto sa mga magulang. Lahi. Lahi ang respeto ka ng asar. Ganito talaga ako guys. Pinanganak akong baliw-baliw ba? Katawa. Katawa sa ta. Mariba. Katawa akong inani. Katawa sa. Pinanganak daw akong baliw-baliw. Ang Jesus. Huwag man, napay tinlod sa merkado.
Pagaling ka. Pero magatang ka rin ng galingag mais. Ano anak ka siguro makapalit. Na. Kanara bang operator diha, na utang niya 20, wa pag yun binabayaran. Hala, vlogger ba niyo? Hala kayo. Hala na. Oh, tutulog siyo. Hala. Ayaw itong inita ba? Yan di pa kulawang operator. Oh, be. Huwag mo dyan yung panggitungan. Malay mo, dagan man diya operator. Pila na katuig ma? Bagpa. Ganun dyan ito kakatong yung inusul diha. Mga pa kaningan to Mindanao, ning uli na kag Mindanao. Timpa sa kamay ka ng pansawsaw. Mga pa nga, panimpla ka. Bago pa lang dahil. Ako panimpla, bago pa. Pagpahingis mo na, be? Di nga ako niya. Kuan, Ha? di nga ako niya ba? Ako niya. Wala kang po. Nga maari. Pinaskuha na lang to. Panaskuhan niya bisag wa na Pasko. Ka? Ako na panaskuhan niya bisag wa na Pasko. Hala, or? Unagin mo ang mga laga, nang gisuwagit na. Kawan sa ko gamay pipino, guys. Kaya ang pipino, pagwapo. Katong dali mo asar, o ka magpipino, pangpawa sa asar mo ni. Adyo lang ko palabi. Kaya pinapalagay. Masar. Nabagoy asar na limitado. Asaran lang mo lang tao, adyo lang yung mga mama, kailangan masakitan. Hindi, ano yung mama, siyempre yung mama makaintindi yan 5 tao, masipat yun ta. Baba niya no. Lain tao, delikado kasi, pagpatayin tayo, may yung mama, kaya may kintindig, gikan tayo dyan eh. Galing tayo dyan sa bituka niya eh. Muna, pirmi na mo sa mama tripan. Minawon di kang mama, nilaya sa mama lang, minawon di ka. Naburabag dito kasi Mindanao sa una, sige sa ginot. Di man ni Aslam ni suka ma. Hindi. Suka sa lubi na. Pagpakuan ra pang palasa. Asukal. Butang ya. Para sa mas lang tamis-tamis. Nagbubuan na. Ay, Japan na. Asin po. May asin. Di lang masinag. Hindi. Ano ra? Ay. Saba pa, uy, mura man kag nabuang. Ang nabuang. Sabuy. Bitog ingnan ka nga. Pagsabihan ka. Kaya sobrang na daw kas. One. Sumugan natin yung pagbunawan sa rate guys. Dami na ninja. Na. Maghiro. Mga ka ako eh. Ubo-ubo ka diha. Gimo ang hiro. Mga ka ako. Walang tamad di. Wandong di. Taro sa mingkoy. Naglagot sa mingkoy kay Bikuan man. Dilari ko man niya. Duk mo. Nakan ka man yun. Sa mingkoy. Ha? Ang subagit na. Ginaling rin ang suhol. Umuta. Ay, thank you Lord. Diyan na guys. Wala day. Kamu na diya? Anda. Ha? Wala na. Ginaling. Napaday ginanay. Ginaling. Hani bang sayuti?
Kaon na. Ilong Ini, ni kasada ba? Ha? Ilong mo kasada. Siyempre, Domingo, adlaw sa pagpaway. Musadya na mulabas ka. Bulan magani, di magani mo trabaho, Domingo kay sagrado daw ang adlaw nga Domingo. May pamanglaba ka dong. San Peter, Rasgian pa, pamahaw. Buwang niya, sige review. Makabuwang na ba ng masobras tukon? May stress sa gutok. Stress mo. Sa Domingo, Sabado, di papawa dyan ang utok. Sige lamang gyapon review. Kung ano po sa mga po. Lunes to Biyernes, sige tuon, pati Sabado, Domingo. Di relax ng utok, sige lamang gyapon review. Makatugol na yun, dawid-dawid na yung papel na yung reviewhan. Sanding, nakatugol, nakawid at papel. Gabi yun. Relax po ng utok ko sa hay kay kuya raba po ng utok ko. Mo'y mo bigay. Pagwat ni Chloe, kaya makawan na mo ron.